tindang mama oh. Si paninda. O gidala pa yun ng arinula ni mama oh. Mo pag yun madala na ako kang ron-ron. Isang badli nga pagkaon niya. Mga lutuunon niya, sudanon niya karon kay basig gula pa to'y siya kaon. Tuon sa nako to. Na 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 na. Ron? Uy, Ay, Ron. ayaw kayo nakalaman po dyan, Dre. Ay, likod. Sa? May nakalaan ka, Dre. Gani no, gilaag di ka ba? Gimingaw na pud ko nimo. Nagdala ko mga pagkaon ba niya? Udong. Nya. Tinapa kay para kuan, lutuon nim nagkaon na ka? O pa bebe, tama-tama yun kay Okay. dala kang sudan. Mukha nang tinapa, Ron? Huwag tinapa, oy. Mga udong. Mukha Oh, isagol tani. Mukha naman kaka. Roy. Oh, kani. Na ako'y dingdong diriya oh. Dingdong. Miya ni, oy. Oh, gani no, dingdong kay paborito ni mga dingdong? Oh, paborito ko yung dingdong. Super bawang po do. Mani, no? Oh, mandaghan na siya oy, klase-klase man na siya. Arahayho. Naghanan niya, oy. Dool ko sakit ani ba? Dili oy, panagsaraman happy. Kani chicharon oh, daghan ko gipalit din para ni moron baka gusto ko ba nga manambog ka para kani mga kindi daghan ko kindi diri ba. Grabe jut ya jud ani. Kay mga kindi kayo basig kanang kabuhion ka or kana ano nahulog ang isa dako kan ita lang ara mga kindi ha. Kana kauna na ha. Kauna Tanong balik tanan ron. kani lutuon tani ron. O, si papa ko baluto na kay di ko kabalo muluto. Ano di mo papa? Amo taas sa turon naglatagaw na po to. Hindi lang luto alam ninyo ni aha. Kay so paruan ninyo ni. Oh, nara padaghan kay ni. Oh, para pa mga dingdong happy. Kana imuha ni tanan ha. Oh, imuha na tanan. Kauna ni ha. Malipay na po si papa ni makahibalo na po. Ipalitan gyud ti ka kay para mabusog ka ba. Te, ang paninda ng mama ito ba nangawala lagi? Asa na mo gidal? Asa na mga mama ni tindang mama oh. Si paninda. O gidala pa yun ng arinula ni mama oh. Si ari pataka ra man kadiha oy. Mama ni amin naman tindang mama ni kay pati sa puwang mama ba? Unsa man ka oy ayaw. Ayaw nga. Napapurdo ito itong tindahan dito. Bantog na rin tungod na ning lalaki ni mo. Manguha na kag pagkaon sa balay. Tindahan pa yun. Kayo kay baybayan. Bayaran ra man ko ni. Yan. Bukay mama nito tuwa to. Unsa man ka oy makay. Kasi wala nga. Kuha man ni mo tindahan eh. Sige kuha na ko ani. Pakuha man ni mama kay nangawala mga tinda yan dito. Mura ng lalaki ni mo. Manguha na kag pagkaon sa tindahan. Ano ko balik dito eh? Dili dito yung muha di ay? Ha? Dili dito yung muha? Ako man to gibayaran naman ako to. Ano ko gimuha to? Gihatag naman sa kuha. Gibayaran lagi ko to no. Gihatag ko to ni sa mo to kumang oy. Pasensya kayo ha. Sigo ka na nangit si mong mama. Mako itong ako itong nadala din ano, di man ko kadala ato. Wa ko na nangit kang mama, gibayaran na jud ko to sa tindahan. Balang sa matok mangod. O gikuha man lagi niya. Wala jud ko kabalo ba nang sa man to siya oy, kalit raman. Pasensya jud kayo na gibayaran na jud ko to sa tindahan ba. Grabe jud ba na ko kuan ato no. Kaduhan na ni ba katong kuan sa ni? Itong mag-outing upo na dayon karon gikuha na pud to akong kuan. Ginatag nimo sa kuha. Pasensya jud kayo, wa jud ko kabalo ba gibayaran jud baya ko to no. Di kanang magdala ko diri wala na gibayaran to. Wa na pud may panud-an ron. Sayang kay tong tinapaw udong. Arang-arang pa man si Grace mo ha. Di man mo bawi og kuan og unsay hatag. Sige sa oy, matulog sa ko. Kaput ko.